Birthday prayers and blessings in Bisaya version. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan nga langit nun, nagapasalamat kami kanimo karon sa adlaw nga gipanganak si nga ang among igsuon. Salamat sa kinabuhi nga imong gihatag kaniya ug sa mga grasya nga imong gipadangat kaniya matag adlaw. Salamat sa tanang mga oportunidad nga imong gihatag ngadto kaniya ug sa imong pagpanalipod sa tanan niyang mga lakang. Ginoo, nagahangyo kami nga padayon nimo siyang ampingan ug giyahi sa iyang mga desisyon. Iya siya sa imong gugma ug sa imong balaang kabubuton aron siya magmalampuson ug magmalipayon sa tanang aspeto sa iyang kinabuhi. Luwas sa siya gikan sa mga pagsulay ug kalisdanan. Nagaampo kami nga hatagan mo siya og kusog sa panglawas ug kalig-on sa espiritu ug hunahuna. Hatagi siya og abilidad nga makabuntog sa mga pagsulay ug padayon nga magkinabuhi uban ang pagtuo ug paglaom diha kanimo. Ihatag kaniya ang kadasig aron magpadayon bisan pa sa mga kakulian nga moabot sa iyang kinabuhi. Ginoo, sa katapusan, nagaampo usab kami nga hatagan nimo ang among igsuon sa kalipay ug kalinaw sa kasing-kasing. Bisan unsay iyang agian sa kinabuhi, magpabilin unta ang iyang pagsalig kanimo ug ang iyang kadasig sa pagkinabuhi uban ang gugma ug kalipay. Ihatag kaniya ang kalipay nga dili mahimong mapalit sa kalibutan ug ipuno siya sa imong gugma nga magdala og kalinaw sa iyang kalag. Ginoo, among itugyan sa imong gamhanang mga kamot ang kinabuhi sa among igsuon. Salig kami nga imong ipadayon ang imong pag-uban kaniya, pagpanalangin kaniya o paghatag kaniya sa tanan niyang gikinahanglan. Salamat Ginoo sa imong kaayo ug nagtuo kami nga ikaw nagplano sa maayo alang kaniya sa mosunod nga mga tuig. Kini among giampo ug among gipangayo ug among ihalad pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.